Ayo. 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 Unsa man? Naa diha si Buyak. Diri ba nang utanar ako? Ug naa siya di amo. Palo punta ko. Adili gud makatugaw kay mong natulog. Kay ating ulo ni tasana ni. Buyak, gawas dia kay nang tani mo. Ay sa kita mo man. Pagdali dia kay murag dala ning kagwangan ni. Bahala po. Adali lagi daw ka. Defeat. Ani sa dare kay malibang sa ko. Wala batas sa ning barok kahani. Insa lang nangitan ako diha. Uy, Buyak, may buntag diha. Kamatay po nang ikaw ra man nang nangitan nako. Kabalo kang kaparte ning Pastor Doy Jopil Kandoy. Tanawa. Napildi na lang hinuon. Asa ba jud ito nimo nako? Kuan ba magpalot unta ko? Para mo samot masikar sa magwapo ba? Paragok doon po og 6 ba? Sus, okay, pakihat-kihat. Unya na kay dalang gunting. Gunting lang. Dara oh, wala problema na. Matay po ng gunting. Di ko malot anak. Si Barok ra. Rok! Barok! Halay, ikaw sa dre. Huwag klaro ni. Oh, wala sa akin. Nalibang pa ko.